الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami kipagadatan agyang kaiya kapag live tanu sa agyang kaiya oras na inisenggay tanwaya oras kapanalan salam. Ayam ana na salaman tanu agyang kutua mga bangsa tanu kesampaian sa agyang kaiya live agyang kutua salam tanu si iku mga darpairan. Sa mauto na ayama pia kapakasalamami nagukasalamami si Erkano na may komitiyo agyang kutua mga darpayo naguso mga ngarani wagu anta ipikisalam yu sa agyang kutua mga tungan inyo. Agyang kaya Ramadan mga pagariyami na ayad na mapia na agyang kutua di tano di makang giginawai sa aya di tano di kang giginawai na para si iku Allahu subhanahu wa ta'ala. Sa agyang kaya di mentay sa manaya na ayat tano din unaan na sumalam agyang kaya babaitan si Huwagama Islam si Nurjan Lidangan sa Manggahan na salam rakano mga bangsami sa agyang kaiya darpa Manggahan maranini sa agyang kaiya kami way lagi dia na salam tanu na si Nika Makabuat lagi dia mambu mga siringan na kanai Masya Allah. Lalayo na gyang kutua di randi ka pagayani kamuntay sa gyang kaya mga live tanu. Lagi dia na salam tanu na si Almayra Kalamata Ilyas Mangandiri sa mana di tanuran ni mentayan na salam rakanusan gyang kaya bubay tanu si Almayra ande kanuro na yang maka gagana tamambu darpau din andi darpairu sa gyang kaya ingat tanu. Lagi dia na gyang kaya sinuray sa dipatuan salam rakanu sa gyang kaya paman na mga darpayurong sa San Juan paman na marani buya sa gyang kaya kami gyang kaya darpayuron kasi kami ay matatago sa Quezon City why salam na kanagyang kaya pakatatayan na kan pagariakan pagani ko si Allah subhanahu wa ta'ala bed na ya makatuon sa magaan sa mapangaruman yan. Gyang kaya aryakan na da salakaw ki Engineer Salahuddin Abdullah Sarip salam rakasan arikulay di tanu di pakandekalan so dua sa gyang kaya Ramadan kasupangan ni natatarimaan na ayad na malapang niyakan na arikulay na pangninta paman na matuunakad na gyang kutua kuriska na gyang kutuba paman na makapangarumaka sa magaan. Salam tanu gyang kaya si Zar Sinso Notarte ando kanuro na matatago gyang kaya si Salahuddin Pulala salam rakano si Abu Mahmud Saripada ayam mapia na kumit niyo sa mga darpayo kaan tanop kebatia pia yan tanop kebatia kaan para makukomplito agyang kutua di tanu di kapanalan salam. Si Abu Mahmud Saripada salam rakano si Ummu Fauzia Mizalbu salam rakano yakadagdagalada darpaya na matatago saya. Lagi dia na si Hajja Aliyah Haji Nur salam rakano kata yang kaya aryakan na miyaka ganggan na kaya pakaaminian insyaallah natarima no Allah subhanahu wa ta'ala mga pangaro makasamagaan. Si Sanus salam rakanusan agu si anday ni si Almayra kata ini komitian na mga tagaya Makati City way salam rakanusan mga bangsami sa Makati City way madagala mga bangsatan wasan maka dadarpa sa Makati City way
Agyan ko tuwab silam nami sulang-ulang wano bang sami sumatatagun sa giyang kaya Luzon, Visayas, Mindanao, agus mga abroad dun, makadagala mga abroad, adi makambuntay si ko di tanong di ka pa magusay na salam rakano. Si Aisa na salam rakanusan. Way, salam rakanusan lagi dia na derpa matatago na upcomment niyo so mga derpa yo. Lagi diyan mamuna si Sumiday. Si Sumiday na salam rakano, parang Maguindanao. Masya Allah, miya makamatanood sa parang. Way. Madidiw ba nga sansiringan, nagyang kutuwa mga ulama tanu akipakatatayaan. Lagi nagyang kutuwa mga badsakano na si Ki Abdus Salam. Agus mga mga pagaritano, sansiran sa giyang kanan na area niyo parang Matanog, Barira. Away, miya makapiapiaw to mga ulama, panganintan pangning ko si Allah subhanahu wa ta'ala adem panawra sa paman na makatutu na kami. Away. Pia kadali-dali agi ko to katatago kami sa Madina, ugyan ko to mga mga pagarya. Madakal sirano to. Away, madakal sirano to ang mga ulama. Agyan kana na mga ulama iyo sa parang Matanog, agus sa Barira na so kadaglanon na bende makikilala. Salam rakano. Si Anika Jihan, salam rakanusan. Si Walid Makabuat Ararain, salam rakasan. Agyan kaya pagarya ka na si Mas Sabar Gendel Kosain. Nanayong uso kayo ni pagarya ka kautuad na inipakawit raka agyan ko tuwa mga tunganay tanusan. Siya panggawa Allah subhanahu wa ta'ala sa agyan kaya kap Manila ka, kapag flight ka sa agyan kaya oras. Salam sa agyan kaya arya ka na si Husin Sarip. Siya maka gaganat mamu sa giyang kaiya Mandaluyong. Oy, salam rakanusan bunso so mga lokstanusan sa barangka salam. Giyang kaiya mga bangsa tanu sa Gua-Gua Pampanga lagi di Hari Gampong, salam rakanusan. Si Nur Faisa Makakiling, salam. Agus si Ummu Nabil Inabang, salam rakanusan. Agyan kaya si Khadija Rinibatan, salam rakanu. Uway. Masya Allah, sisiran na yung matatago sa Sepakan Baloi. Uway. Salam na ka na yung kutuwa, bayawakan sana, uyang kutuwa, bubayakan. Paman na si Bayaw Nasi, pago si Nadja, mga sisiran sa Baloi. Uway. Nagugyan ko tuwa silam tanwag yan ko tuwa mga pagaritano si matatago sa gyan ko tuwa gasoline station na 5 DM san sa Baloi. Way, salam rakanusan. Silam tano si Dipantar Sultan, agu si Abu Jabbar Labuan Sharifa, salam rakanu mga bagasami. Gyan ko tuba kagya na natigakan na tuguan ni Ronso kuan. Mga darpayo ka an mapiakap ke salamami si Arkanu. Way. Gyan ko tuwa si Aisa from Dasmariñas, Cavite. Salam rakanusan, Masya Allah. Yang kaya dasma na isad na kapi adasma na gyan ka na masgit yusan na mala. Way. Piyaka sige-sige, miyaka piya-piyende sukat terawisan, kagi paman na ketemu agyan ko tuwa mga Muslim, mga Maranaw, mga balik Islam, magusto pa ng mga tribu. Yakapi-api agyang kana na masjid dyan sa agyang kana na Dasmariñas, Cavite. Malaw to masjid, Masya Allah. Babu, agyang kaya mga derpa sa agyang kaya Luzon na pangatataguan sa mga ala masjid. Yakapian na naad na parking aon. Paman, agyang ko tuwa sumasagid na upsumbayang na maulad agyang ko tuwa parking. Yakadagdaga lama piyang masjid sa agyang kaya Luzon. Nugay na di yung bumaka-parking agyang ko tuwa sembayang kagida parking on. So aya mapya nagyang ko tuwa darpa adna mas gitu na maluwag panagyang ko tuwa parking yan. Way. Salam rakanusan sa Dasmariñas, Cavite. Madagala mga tungan na itanusan sa Dasma. Agyang ko tuwa tenggedakan minsan na si Firdaus, salam rakanusan. Way. Si Bashir Mangandiri, salam rakanu. Si Salman si Zahra Zumanazain Munawara, isan na ako kuwan. Di ako waka mapi, isan na ako mata sangaran. Way. Zahra, way. Munawara na salam rakanu mga bangsami sa Tacloban. Masya Allah, Tacloban.
Masya Allah, Yesu mga tunganaya kan sa Tacloban. Salam rakano, mga tunganayami, mga pagariyami sa Tacloban. Sulam na kanagyan kaya mga bangsa tano, mga tunganay tano sa Tagig. Way, lagi di Habiba marhum sar. Salam rakano mga bangsami. Si Nur Faisa Makakiling from Cavite. Salam rakano, Masya Allah. Gyan ko to ba paman na malukano kundi panutulo sa gyan ko to paganaya tarawih kaya pakasumbayang iyo o di nagyang ka iya paman na ikadu tarawih sa gyan ka iya paman na kaya pakasul lagyan ko to bulan na Ramadan ino mga di mapiagyan pakatarawih niyo mapiagyan ko to minitur wa imam si ko mga derpayo way nagupiray paman na dinyo di sumbayang iya ay kadakal tarawih ap kitinagyo si ko mga darpayo way. Salam kay Abu Jabar Labuan Sharifa si Hussein Radiab salam rakano agu si way Ramadan Mubarak mapiarkan kagabi-gabi si Princess Haji Tahir. Masya Allah, isan na ako mawata nagyang kaya Kalaka City. Masya Allah, di tanod niya katawan wani ni matatago agyang kaya Kalaka City. Ando na matatago Princess Haji Tahir agyang kaya Kalaka. Bayni sa North, antaka sa South. Away. Salam rakanusan, uba kanusan madagala mga bangsami sa Kalaka City na salam rakanu. Away. Salam karakanusan, nag-uusya pang kanu Allah subhanahu wa ta'ala. Si Husi Pudunas salam rakano si Jasmine di Daagan yang kaya si Samdi so mga doktors madakala ulamar kami saya Masya Allah. Alhamdulillah, madagala ulamar kanusan somebody. Salam rakano. Masya Allah, yung kaya riyakan na saya matatago sa jinsan. Masya Allah, makawawatan na. Pagani ko si ko Allah mapiadingan sa di ka pangapusa. Na inukanda madagala ulamasan. Lagyang uto pagaritan wa si Idris Abdullah. Na isaw to paman na mapia ulama. Mapia di pa maginaganagyan ko to mga wasyatian. Si Aino Bashir, salam rakano, mga pagariyami si Asnur Adapan, salam rakano, ago si kaya mga bangsa tano sa Santiago City, si Hussein Radiab, uy, Masya Allah, malud na kawatanan na kaya karampayan na kaya di tano di ka paka babagaya sa ilmu kuwaga may Islam, si Saliha Sofia Umpar, ago si Mira Mamadaya Maruhum salam rakano si Latifa Isa si Aslia Maulay Masya Allah Ramadan rakano Ramadan Mubarak si rakano mga bagsami si Sam Sultan si Sapia Ali Musa Ampaso gyud to kabasa ko rakano kagi gida lagi de oras sa ditano di manalan salam na tuguan niro nagyang kuto mga address yo why si Kiguro salam rakano si Wafa Sarikala Inter Masya Allah Batasan Hills nagi mga siringan na kanon sisi kami sa giyang kaya darpa kami ron sa Commonwealth why lagi din na si Alan Tuason Sunga salam rakano si Nurjihan Makaliling agu si Didi agu si Saliha Sofia Umpar from Maharlika Village Tagig Masya Allah salam rakanusan kagay na po na ko sa sagyang na nadar pa sa Tagig si Princess Hanira salam rakano si Ugi Kusingan Masya Allah si Ugi Kusingan Masya Allah di kita na hindi ni matatago ang ay pagariakan lagi din na salam tanong na si Asraf Makatanong ago si GMS, why? Salam rakano mga bangsami si Ina Yusuf Kabdi, ago si Masya Allah, yan kaya mga taga Isabela, Santiago City. Why? Miyatid na tumuna ka na makapamisita ko sa gyan nga nadar pa iyo kasi sa nagyang ko pagariya ka na si Hamdan Tarusan.
na nakabaya ka nuto makaso nga koron na ino inshallah si kung mga dauras. Lagi din absalam tanong na si agyan kaya mga taga Matunggaw, masyaallah mga abang sa tanwaya sa Matunggaw, gya Malbalui, Matunggaw, Linamon, Pantawaragan, salam rakanusan langon na mga bangsami. Gya kaya pagariya ka na si Asmari, agu si Ummu Saliha Magdaga, salam rakano si Alias Abdullah, si Alnor, Paingko, Limpaw, Salam Sheikh. Inshallah, pagari ko na mga gawi buaya sa mana nanayon, kamagay so flight kami, sa giyang kaya kapagumra, Ramadan, sa giyang kaya 26, sa giyang kaya March, inshallah. Biid nila, nauba kami sana may kamisampay, sa giyang ko to April, March 27. Why? Panganin tanong si ko Allah, makasisampay tanong sa paman na Makkah, ayamala na giyang kana na paman na Haramain. Uy. Giyang ko tuba na inop kisingita noro na ya so mga bangsami kabaya magumra nawad na mga pasportiyo na nakapakaya makalakay kanupan. Uy. Aya kapiyag yang kaya kapagumra tano na marani sa hotel nagu paman na mapiya giyang ko tuwa mga hotel amya kuwa tano. Agyan ko tuwa sa mga jam amiro na ed na miya kwa miya hutilami sa Makkah na agyan ka iya rawabi zamzam. Miya karanirani ito watanto. Ay mana na kapakaya sumaga ni kalalakaw na 5 kami notos na miniumad sa agyan ko tuwa kalamala maharap. Uy, miya karanirani ito. Di kawatan na natanto agyan ko tuwa mga jam ami. Inshallah, si man sa Madina na agyan ka iya luxury hotel sa Madina na isa pa to marani hotel ketarusan ng mga pagumra sa giyang kaya Ramadan. So inshallah na panganin tanong si ko Allah makapamagunuta tanong sa umrah o di sa giyang kaya ragun na si ko pada paman na mga ulan-ulan pada Ramadan naroon tanong maka pamagunuta. Inshallah na supagarin niyo sa kanon na paman na giyang ko tuwa lalayon na giyang ko tuwa paman na kapsi kami malagi do umraan ta ka hajj giyang mabuha hajj inshallah nasa kamaw tuwa paman na plalakaw tano pagads tano inshallah biidnillah kagiyuto na puna ko sa NCMF sa office na inibigay kanon na giyang ko tuwa sabad ko mga passport tano mga bangsan na mga tunganay tano tuwa sisirara ka tanong pagunod sa giyang kaya hajj 2024 na miya ko iran din sa paman na office agyan ko tuwa mga passport. Ayaw tuwa ka ipambagang kira ko passport na para ansiran makambaal sa agyan ko tuwa tigiran na payment order para makabayad tanong sa mutawif na sigiran no to agyan ko tuwa payment order sa agyan kaya office iran. Uy. Pangandudan tanong agyan kaya kapsalamat tanong sa agyan kaya mga pagalitan no si Rohaima, si Ramla Malawani Amiros, salam rakanusan sa Iligan, yang kaya mga bangsat tano, si Lani Said Raga Pantawaragat, masyaallah, salam ko mga tunganayami, mga luksami san sa Pantawaragat, yang ko tuwa pagariya ka na si Junali Sarip, yang ko tuwa karumaniya na si Malika Sarip, salam rakanusan mga tunganayami, agus sabad mga luksami sa Pantawaragat. Si Kialim Rasa dagu sa mga pamilya niyan so paman na gaya pamilya Dima na salam rakanusan langon mga luks pagariyami sa Pantawaragan. Si Ali Malawani Ampor salam rakano si Mustafa, si Nadir Inabang, masyaallah gaya pagariya kan alim na salam markasan na pagari ko kagyuto na paman na miyaka tuna kami yang kaya pagariya kan way. Si Nur Ibrahim Kali, salam rakano si Sunil Mangang na salam rakano mga bangsami, si Junairi Amatunding, ago si Wali Dilos Angeles, salam rakano san si Aman Lagindab, salam rakano si Mangursi Elias, ago si Rakim Bidilna, masyaallah South Cotabato, masyaallah maroon na yung mawatanag yung kaya South Cotabato. Why? Kano'y makasisiringan wa sana uyang ito area ka na engineer si Salahuddin, si ito matatago sa Jinsan Mambu, salam rakano si Jenna Nur, salam rakano si Minmin Kat, ago si Julaida Gandarosa Maba, si Almari Amirol. Why? Salam rakano lang si Sali Osman,
si Naira Lau Ampuan, si Nasripa Malawani. Dia mi kebetua gyang ko tua mga darpayo kagi dini matatagu sa gyang kaya paman na dini mikokomin sa gyang kaya di tanu di kapag live. Salam na kana gyang kaya paluklok sa namiya si Abu Nasir, Abu Abdullah, si sami kawayan na Bulacan. Salam rakanu mga loksami. Salam sa ki Datu Lakan Dula Aguso pamilya niyan. Si Eber Tabs Man, salam rakano si Amin Marhum, salam rakano ang mga taga Fairview. Katagi kaya Pagariya kan alim milakat. Salam sa giya kaya pakatatayan alim si Al-Alim Wasim Bakaraman anda kay ni Pagariya matatagu. Salam rakanusan sa Pantawaragat. Way. Siapa kanu san wallahu subhanahu wa ta'ala. Salam tano si Habib Benito ako si Abdul ano na ini Abdul Kalim Alauya Abdul Ghafur ako si Absari Bayabaw pa mga Allah mga ulama ini. Salam rakanu mga bangsami si Haji Nasir Makadatar Saripada, si Abdul Salam Arib. Salam rakanu si yang apat na di kebati agi nga yang aranian ayap kebati tanu nagi kaya mga apelido niyo si Nata Binir. Salam rakanu mga bangsami. Ramadan Mubarak sagi kaya pagariya kana usada si Absari Bayabaw, Abdul Salam ayah, masyaallah Abdul Salam Arib. Salam rakanu si Rukaya Tagam kata ya paman na mituman agi ngo tua salam tanwan man na Agiya paman na perautan sa agiyang kutua kaya pag-live tano. Neno ka purumanan tano bu insyaAllah. Agiyang ka iya paman na itano di kapanalan salam. Miya ka piya-piya agiyang kutua kapsikap kasalamat tano. Sa agiyang kutua mga bangsa tano. Sama na nagpakayasan sa Mindanao na mag-ando nagyang kutua waktu magrib, mag-ando nagyang kutua itatanga. So sir kami rupaman sa agiyang ka iya Metro Manila. Naya kapku magyang ko to waktu maghrib ra kami saya na 6 alas 6 ayaman na niya na 6:06 agyang ko to paman nakapku magyang ko to oras yan sir kami sa Mindanao na kapakaya mag-ano mo magyang ko to itatangkas sir kanu waya agyang bida agyang ka iya oras tano sa Luzon nagugyang kana na sa Mindanao. Salam tano si Rashid Tamama, ako si Pangal Datu Manong, ako si Nursida Shuaib, ako si Ansarudin Imam, si Rukaya Tagam. Salam rakanu mga bangsami. Giyang kaya bangsa tano si Abdul Salam na si siran sa giyang kaya Pantar Lanao del Norte. Na salam rakanu sa mga pagariyami. Mga pagariya giyang kaya lagi daya oras na aya taralbiya mapi agal lebeg o mga tao na so mga baina panininde kanu din digano di preparado sa gyang ko to paman na di matengkas o pamilya ni o kamal ana na balas so man so mga dato na aya mapi taralbiya pangani aya taralbiya agal lebeg sa gyang oras na kapamangan ni si Allah subhanahu wa ta'ala atawan tanu paman na subara puasa na paman na tatarim an gyang ko to panganinian bulaboron igit apaman na lagi daya amagaan din nagyang kuto waktu magrib na miyalala at chance agyang kuto kap katarim agyang kuto pangani agyang kuto ataw na banda ayamapya na usaran tanu agyang kuto oras tanu sa paman na kapamangan ni si wallahu subhanahu wa ta'ala. Masya Allah. Bagi si Kuan Abdul Salam bagi si Guru Abdul Salam Israel, Masya Allah. Abdul Salam ya kadang-kadang Abdul Salam why prilay ako dia kan sekarang ke tanaw dan Abdul Salam. Masya Allah. Salam ki Haji Nasir Makadatar Saripada tariman wallahu subhanahu wa ta'ala sulang mga panganitano si Alia Bagabung Gampong, si Rima Manap. Salam rakanu mga bangsami Rima Manap Abdul Salam, ako si Naif Balindong,
si Muafak Din Amir, ago si Rihan Ibrahim. Salam rakan wa mga pangitano si ko Allah subhanahu wa ta'ala mitataros na iya paman na di itano di ka paka susalama nago di itano di ka paka kakaipa na ino ka sumpatan tanong musik perangkom na kan kanwa salam alang-ulang na mga bangsami kebubayan nami paman na mga ariyami mga pagariami way sa assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.